Kay holiday karon na daghang mga pamilya ang misaulog nini og nagpabugnaw pinagi sa pagpangaligo sa dagat. Gitugot na kini sa mga lugar nga ubos sa General Community Quarantine apan hugot sa gihapon ang malagda nga gipatuman. Ang report ni Nigo Sereno. Alas 12 kita kutob ha. Ang nangligo labi na puros kita taga ato, taga Liloan. Ang dili taga Liloan ato ginapangayo ang quarantine pa. Subsub nga nagroving kini mga tanod sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan. Gisuroy nila ang tunay public beach nga sagad dagsaan sa publiko labi na karon nga holiday. Daghang mga pamilya ang nangaligo aron magpabugnaw taliwa sa grabing kainit. Apan gipahinumduman sila sa lagda sa kagamhanan labi na sa social distancing. Inspection kami sa matag karon ug unya kay kung gituman ba tong guidelines. Pero ang magbantay nga re ako giingnan nga ato gyud pangayag quarantine pass para mailahan ginatog tagadiin kay for safety purposes. Sa pag-downgrade na sa probinsya ngadto sa GCQ, gitugta na sa Kapitolyo ang pagpangaligo sa kadagatan ug sa kasapaan. Mabuntag gikan alas 6 hangtod alas 12 sa udto. Sa may Pilapil Park sa Barangay Katarman, ubos sa Taytayan, may pipilasab nga nangaligo kaganiha. Sama ni pamilya gikan sa Konsolasyon nga migamit sa kahigayunan aron nga makarelax. Nagkasinabot ra ba? Wa pud may ibaw nga kuan day kanang naay halid di. Sinabot ra nya. Mo karon pa pud kabalik kaligo. Sigara pundos balay. Tag 25 pesos ang entrance sa mga ligo sa maong dapit. Gisiguro sa caretaker mapatuman ang ilang mga safety measures. May thermogun pagsulod, alcohol ug foot bath. Giawhag sab ang mga guests nga manghunaw daan una musod. Oo, gitagaan naman migkuan sa munisipyo nga pwede na mag-open pero magsunod mi sa guidelines sa gihatag sa ila. Like ka na magmask o na quarantine pass. Naman migi suwat diri nga kuan mga bawal. Kasi bawal man. Bawal ta mag-video ke dayon social distancing gihapon bisag kanang nangaligo. Malipayo na lang ang nagduma nga natugta na ang pagpangaligo aron inanay na sabunya nga mulagsik ang ilang dapit nga grabing naapektuhan atol sa GCQ. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.